Ay mga takatiktik, maglamaw kami og butong. Mao ni. Huma naman may kuskus, butangan na po og kuan kanang gatas. Mana? Inawa ko. Boy ko rin. Butangin na. Gani, butangan na po ihurot ni. Butangan na po orange. Na. Kani di ini dugmukon. Dugmukan araw na oh. Dugmukon. Dili oy dugmukon man jud di abre na may na daan. Tiyo itulo ra man nakabuok kana ra man. Dalo jay anak man sa ang pagkuan. Ibutangan na sad namo og biskwit. Wala man si Milia. Nangunsa man dito. Kasi nangunsa si Miliha. Nangunsa ko sa mga silid. Nga ayaw palit kog biskwit o ayaw palit kog ice. Biyaan man niya ng silig. Dili di ay. Ayaw. Ngan pa mag-invest na kasama na sige na. Mauna ni mga katiktik final na ni. Nya ang ice na lay kuyang. Pagbutang ni sa ice na. Indot ni mga katiktik kay tininit kaayo ron. Testingi sa inyong panimalay kay di babugnaw kaayo. Og naa kay og wala kay bana na ayaw pagdagana pagkaon kay wa man kay mabinggahan. Og naa kay bana hala pandagan dayon mo dito sa kuan. Inyong sulod. Okay. Og naa po'y magkaon ani mga katiktik mag-ong nanganak na tubod-tubod ang gatas. Di ay. Gamay lang kanang gamay. Mga katiktik di anang ay. Ito ka na ba? Nun sa kagawa ko la. Ano? Kuto-kutohon. Kabog ka ice day. Dapat Naman mahilig siya. dapat gibalhin sa derila bago gibutangan og ice. Ala na lagay, ibal pamalhin na dito. Inom ka ka? Uy! Dili, bukira. Inom ka butong? So, bang ka? Nya wa kumusta wa? Butong. Uy! Uy! May butangin ni gabi. Butangin na mo nga. Mutilaw na ko aning pinta ning lamaw. Lami kaayo. Sa klase nga lami. Lami pa sa tanan. Mas lami pa na sa Mingo Plot. Lami pa sa Mingo Plot. Hindi man kumukha ang Mingo Plot.
Sakit ang ngipon kay kagadong tamis. A few moments later. Karon kayo man naman minangaon mga katiktik og katong among butong. Nagulay na pud ko para paniudto ning dabong. Naghiwa-hiwa na sad ko. Nga. Kaguman ni paghiwa tak ang kardero musabuan og tubig unya. Nika luto na ani hauno na pud nimo kay tunuan na pud imo na pud kupusan. Mga kuan na po ni sa kardero, pagkakag kardero. Ay, kayahay pamuyo, nagigdaig da ta. Nya kanang ako diri nagkapolitik na. Tabla pa sa mga pensyonado. Mga katiktik kay magpapakog tubig kay sabaw. Ni sabaw mga katiktik. Kakuban na sa pabukalan. Ngisog ka din, ngisog na ka din. Ngisog ka. Suko ka. Haway mo mama. Haway ni mo. Uy. Ay, ibot sa langit. Turala. Oy, kabuotan, nagdagkot ko perdon. Sala. Agi magkabuotan, magdagkot ko perdon sa simbahan. La, manala. Ayo, unta na og maghantod na sa kanunay. Kay dugay pa kumalahi. Og kuan na. Hindi na mabuo sila ako lastiko og maugani na imong kalaki. Muli lang kag bubigwis.